Minilyon ka mga tao ang gadaig sa ngalan ni Maria. Apan ang uban, naglibog sila angay bangayod siyang daygon. Ang uban, kaampo kang Maria. Ang uban, dili ganahang moampo kang Maria. Karon, tunanta kung kinsa bagayod si Maria, ug angayon bagayod siya ni aning mga butanga, pagdayig, pagampo, pagsimba. Mao kini ang aton topic karon nga adlaw sa The Truth Bible Program. Unang-una, kinsa si Maria mahitungod sa Biblia? Now, unang-una mga kaigsuonan, si Maria usa ka pinili. Si Maria usa ka pinili. Kung basahon nimo ang Isaiah chapter 7 verse 14, ang pulong sa Ginoo nagaingon, busa ang Ginoo gayud maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan. Ania karon ang usa ka ulay o bakahabirhin, manamkon og mga anak og usa ka anak nga lalaki, ug pagatawgon ang iya ngalan Emmanuel. 700 years ago, sa wala pa matawo si Kristo Jesus, giprophesy na nga adunay usa ka birhen nga manamkon og lalaki. Ang pangalan sa lalaki, Emmanuel. Natuman ka na sa dihang si Angel Gabriel gisugo sa Ginoo nga mo-announce ngadto kang Maria sa Luke chapter 1 verses 26 and 27. Og sa ikanom kabulan, ang manulunda nga si Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret, ngadto sa usa ka dalagang birhen nga pangasawunon sa usa ka lalaki nga ginganlan si Jose nga kaliwat ni David, ug ang ngalan sa dalagang birhen mao si Maria. Okay, si Maria mao daytong giingon sa Isaiah chapter 7 verse 14. Gipili gid si Maria nga mahimong inahan ni Jesus. Ikaduha, si Maria usa ka bulahan nga babae, labaw sa tanang babae. Ingon pa sa Lucas 1:28, and having come in, the angel said to her, "Rejoice, highly favored one, the Lord is with you. Blessed are you among women." Sa tanan nga babae, bulahan ikaw. Matud pa ni Elizabeth, bulahan ikaw sa tanan nga babae. Pusa makigsunan, insakto nga tawgon ta si Maria, bulahan. Bulahan siya unsa rason? Kay mahimo man siyang inahan ni Jesus. Ikatulo, putli. Kung basahon nimo ang pulong sa Ginoo, atong makita nga siya birhen. Busa, wala mapakgang ang plano sa Dios nga himuon siyang inahan ni Kristo Jesus. Nagpabilin siyang putli diha sa iyang pagkabatanon. Adunay mapaubsanong kasing-kasing. Kung basahon nimo ang Lucas 1:28, si Maria miingon, "Tan-awa, ako ulipon sa Ginoo. Matuman unta kanako kanang imong giingon." Bisag lisod mahimong boros kay wala pa siya pangasawa, basin oni og silutan siya sa nagpalibot kaniya, apan iyahang gikuha ang responsibilidad nga mahimong inahan ni Kristo Jesus. Ikaw-lima, mainampuon nga babae. Kung basahon nimo ang Buhat 1:13 ngadto sa 14, kini silang tanan nagpadayon sa paghiusa sa pagampo. Kauban sa mga babae, lakip kang Maria nga inahan ni Jesus, ug kauban sa iyang mga igsuong lalaki. O tanawa, kauban ni Maria nga inahan ni Jesus. Si Mary usa ka mainampuon nga babae. Ato kining awaton. Sa ato makita sa kinabuhi ni Maria, si Maria usa ka example, usa ka model sa maayong binuhatan ug sa debosyon ngadto sa atong Dios Amahan. Busa ato siyang awaton mga kaigsuonan. Now, ikaduha, kinsa si Maria sumala sa sayop nga paghubad sa Biblia? Naay mga tawo nga gahubad sa Biblia nga sayop nga pamaagi o mao kinila nakutlo sa ilang sayop nga paghubad. Si Maria tighatag sa grasya. Ang ilang ginabasihan katong pulong nga full of grace. Si Maria full of grace, highly favored, supremely favored. Insakto ka na mga kaigsuonan. Apan wala nagpasabot nga tungod kinakadawat siya og puno nga grasya, makahatag usab siya ni ana nga saving grace ngadto sa mga tao. Amin ninyo, dili si Maria ang tighatag og grasya, kundi si Kristo Jesus. Pero kung basahon nimo ang sulat ni Alfonso sa iyang libro nga gititulan og The Glories of Mary, ingon niya, "All graces are dispensed by the hand of Mary alone, and that all those who are saved solely by the means of this divine mother." Ginapakita niya nga ang tanan nga grasya
ihatag pinaagi sa kamot lamang ni Maria, meaning diha lamang gid ka Maria makuha nato ang grasya sa Dios. Mga kaigsuonan, sayop kini nga katudloanan kay dili kini biblikanhon. Ang naa sa Biblia is mauni, naa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 16. Ingon sa pulong sa Ginoo diha, o gikan sa maong pagkapuno niya, si Kristo Jesus kini, kaming tanan na nagpakadawat grasya tungod sa grasya. Silang tanan o kitang tanan nakadawat og grasya tungod sa grasya gikan kang Kristo Jesus. Klaro kini sa English kung basahon nimo sa Amplified Version sa Bible. For out of His fullness, the superabundance of His grace and truth, we have all received grace upon grace, spiritual blessing upon spiritual blessing, favor upon favor, and gift heaped upon gift. Kanang tanan nga grasya, superabundant grace, ato na dawat gikan kang Kristo Jesus ug dili kang Maria. Now, tungod kay si Maria man ang adunay katungod sa paghatag sa grasya, ingon sa pulong ni Alfonso sa iyang libro, it may be said as a necessary consequences that the salvation of all depends upon preaching Mary and confidence in her intercession sa page 19. Yun pagid sa aning nga libro sa page 17 ug 18. Those who are devoted to publishing the glories of Mary are secured of paradise. Mary said, ingon daw ni Mary, they that explain me shall have everlasting life. Siya nga maga-explain, magawali, mahitungod kang Maria, makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Naa ba kini sa Biblia? Ingon sa Biblia, sa Juan 3:16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak kana mao si Jesus aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Kung ikaw mosalig kang Kristo Jesus, may kinabuhing dayon kita or eternal life. Pero sa pagtudlo ni ato nga libro, kung iwalit ta si Maria, magkabaton tag eternal life. Nga pag iniyaon ay word nga, si Mary daw, nag-ingon, nga kung iwalit ta siya, makabaton tag eternal life. Wala man na gisulti ni Maria. Ikaduha, gitudlo nila nga si Mary is the mother of the church. Ang ilang gibasihan katong giingon ni Jesus ngadto kang Juan dito sa Juan 19:26 ngadto sa 27 ug sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang hinigugma mao kana si Juan nga nagtindog sa duol, siya miingon sa iyang inahan, babayi, tan-awa ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, tan-awa ang imong inahan. Matod nila, sa dihang niingon si Kristo Jesus ngadto kang Juan, tan-awa ang imong inahan, si Juan daw nag-symbolize sa church. Ug si Mary mo ang mother sa church. Pag-ingon niya, tan-awa ang imong inahan. Ang meaning, church, kamong tanan nga member sa church, tan-awa ang inyuhang inahan. Mao daw kuno ang meaning ni ani. Pero may igsunan kung tan-awa nimo ang tibuok nga kasulatan diri ani nga passage. Wala ni naghisgot sa motherhood ni Mary, sa church. Sa gisgutan ani. Ang gisgutan ni ani nga si Juan the Beloved gi-appoint ni Jesus nga mahimong tig-atiman sa iyahang inahan nga si Maria. Ngano? Kay si Jesus mamatay na. Ang iyaha pang maigsuon nga lalaki dili pa tumutuo sa iyaha. Ni iyahang papa nga si Jose. So namatay na. So wala sa ilaing kasaligan kundi si Juan nga nahigugma kaniya. Busa ningon siya ang imong inahan. Busa gani may gisuonan nga sa dihang nahuman si Kristo pagsulti niya anak nga butang, niingon ang pulong sa Ginoo ug sukad ni adtong taknaa gidawat siya sa tinun-an ngadto sa iyang kaugalingong puloy-anan. Gidala ni Juan si Mary ngadto sa iyang kaugalingong Pinoy-anan aron atimanon niya si Mary di adto. Klaro kaayo kini nga usa kini ka-appointment, gi-appoint niya si John para mahimong tig-atiman sa iyahang mama. Wala kini nag-symbolize si John nga church kundi gi-appoint ni Jesus si John nga mag-atiman sa iyahang mama. Abi ninyo, kung gusto gid ni Jesus nga
ipasabot ni antong mga tao nga nasa ang atubangan nga si Maria mao'y inahan sa church, nganong di niya tawag tong tulo ka Maria? Apil si John nga o kamong tulo, tanawa inyohang inahan. Abay inyo, dili lang ba si John ang nasa tubangan ni Kristo Jesus sa diyang naglansang siya sa krus. Kung basahon nimo ang Juan Kapitulo 19, versikulo 25. Now there stood by the cross of Jesus his mother and his mother's sister, Mary, the wife of Cleophas, and Mary Magdalene. So doon ay upat ka mga tao gawas kang Juan. Ang inahan ni Jesus nga si Maria, ang igsuon ni Maria, ikatulo ang Maria nga asawa ni Cleophas, o nga ikaupat ang Maria nga si Magdalena. Lima kabuok mga tao atubangan ni Kristo Jesus. Pero wala si Kristo na ingon, kamong lima, tanawa ang inyohang inahan. Wala nagasulti ni Kristo. Kung dili giyaging gipili, Juan, tanawa ang imuhang inahan. Kay si Juan man ang lalaki. Ikadua, kay si Juan man ang mahigugmaon kaayo. Busa fit siya nga magatiman kang Mary, the mother of Jesus. Kung basahon pud nimo ang Kolosas Kapitulo 1, versikulo 18, makita nimo diha ang pulong sa Ginoo nga nagaingon, siya mao ang ulo sa lawas. Si Jesus mao ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Siya mao ang sinugdan, ang panganay nga gikan sa mga nangamatay. Aron nga diha sa tanang mga butang, siya mahimong kinalabuan sa tanan. Oh, tanawa ha? Makita nimo ang duha diha ka parts, head ug ang lawas. Ang head sa church si Jesus ug ang ihang body mao ang church. Wa nagisulti diha nga naapay lain nga rank or office sa mother of the church. Wala makikson, walay mother of the church. Now, nagaingon sila nga si Mary daw mo oy mother or preeminent sa church, kinalabuan sa church tungod kay siya ang una nga Christian. Siya ang una nga nag-believe about Jesus Christ. Pero maigsuonan sayop kana. Dili si Maria ang unang Christian. Kung basahon nimo ang Acts chapter 10 verse 26, and the disciples were called Christians first in Antioch. Ang Antioch, layo ra kaay na sa Israel. Now, dito sa Antioch, gitawag ang mga disipulo nga mga Christians. First, gitawag sila nga Christians aning time. So, si Maria, dili ang pinakauna gitawag nga Christian. O niya, dili po si Maria ang pinakauna nga nagtuo about Jesus Christ or about the Christ. Ngano? 700 years ago, 500 years ago, sa sulat ni Micah, nagtuo na si Micah about Messiah. Sa English, Christ. Si Isaiah, nagtuo na sa Isaiah 9:6, nagtuo na siya nga dunay ruler nga moabot, mao ang Messiah. Sa English, Christ. So si Maria dili mo'y pinakauna nga tumutuo ni Kristo Jesus. Daghan ang una nga tumutuo ni Kristo Jesus kaysa kang Maria. Dayon ang preeminent sa church, dili si Maria, kundi dili si Kristo Jesus. Kung basahin mo ang passage, Colossus 1:18, si Jesus maong preeminent sa church, dili si Maria. Now, ikatulo, si Maria dili mao ang mother of the church. Nga no? Kay si Kristo nag-declare, I will build my church sa Matthew chapter 16 verse 18. I, dili kauban si Maria, kundi I will build my church. Gisulti po ni Kristo, I will build my church. Will. Nakaigsunan sa future pa. Dili sa panahon nga si Jesus, gianak ni Maria, nagsugod ang church. Kung dili sa future pa, magsugod ang church. Ingon ni Kristo, I will build my church. Si Kristo namatay, kilubong, sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw, ug dayon nagpuyo siya sa kalibutan, 40 ka adlaw. Sa ika-40 ka adlaw, si Kristo, nisultik kanila, but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me. May promise nga maabot ang Holy Spirit ug maghatag kanilang power sa pagpang-witness about ka Jesus Christ. Dayon mikayab si Jesus padulong sa langit. Dayon ang mga disciples nagsigig ampo sa upper room. 120 sila kabuok tagagabi waiting for the Holy Spirit to come. Human sa ikanapulo kaadlaw, bali ika-50 kaadlaw gikan sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus, niabot ang balaang espiritu. Nagtigom sila dito sa upper room ug sa kalit lamang niabot ang Holy Spirit. Nagwalis Peter sa Acts chapter 2 verse 14.
Ug sa iyang pagwali ang mga tao naghinulsol sa ilahang mga sala ug nagpabautismo. Pila ka buok? 3,000 ka buok mga tao. Naa sa Acts chapter 2 verse 41. Ug dayon ato kita sa 47 verse 47. Praising God and having favor with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved. So sa ilahang simbahan, sa ilahang church, adunay kakadugang nga mga naluwas ug dayon bautismohan tungod sa ilahang pagwali sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang birthday, mao ni ang birth sa church. Ang Pentecostes mo ang birth sa church. Kung tan-aw nimo mga kaigsuonan, walay eksena nga si Maria nagpakatawo sa church. Ang eksena is nagtigom sila, wala nga gani ang ngalan ni Maria, kundi ang Holy Spirit niabot, mikonsad kanila, naghatag kanila og kaalam sa pagsulti sa lahi nga pinulungan. So ang Holy Spirit mo'y kapakatawo sa church. Of course, ang Holy Spirit o si Jesus is one. Og dayon, ang nibarog, dili si Maria, kundi si Peter. Si Peter ang nagwali, dili ba? O gadunay 3,000 ka mga tao ang nangaluwas o gibautismuhan. Dili si Maria ang nagpakatao sa church. So dili si Maria matawag nga mother of the church. Walay mother of the church magkaigsuonan sa New Testament. Buhat-buhat lang kana nga pulong. Si Maria is a model, a model of the church. Sama sa mga maayo nga mga tao sa New Testament, model sila, si Maria model sad. Mary is a model of the church, dili mother of the church, dili queen of the church. Walay such thing as queen of the church. Diha lang sa takutob karon nga takna, taas man kini nga video. Ato sa aning putlon, sunod nga si man o baka sunod nga mga adlaw, ato makita ang sayop nga interpretasyon o sa pagkainahan ni Kristo Jesus. Nga gitawag siyang Mother of God. Mother of God bagayod si Mary. Ato ka na makita sa sunod nato nga pagtuon. Maor gyapon nga video giputol lang nako. This is the Truth Bible Program.